Mga tats, nakatilaw na babog manok na sinugba na hapit na napagod og bangsi og guso sama ani. Kung wala pa, ubani ko ninyo kay ang ato ang event karon naa sa swimming pool kay mga ligo tag fall. Syempre, perting inita karon, mao nang didto ta sa pool mag-event. Mao ni ang amo ang dala, nay guso, nay bangsi with manok. Unahon sa natog sugban ning manok kay pagkatod-tod ato sa nang biyaan kay mukaon sa ako. Magtimo-timo sa ako kay kabalo ko tanan liho ko nundra, ako jud ang muhapa ana. Mao nang mukaon sa ako. Syempre, basta ligo na gyud iskutan mga tats, dili jud na pwede nga ibili na to ang ato ang pamilya og mga dabar cards. Sama sa kong ginaingon sa inyo ha, basta content kanyang giskutan, lalo na paglayo-layo, aw, kapyot jud tanan. Mao nang gibalikan na nako ng manok diya kay basig mapagod kay naa patay isugba sama ana. Bangsi na nga bunggok or flying fish. Tan-awa ninyo, naapay pako. Pero di na sa kalupad kay ato na siyang isugba. Taod-taod, ato sa nang ibilin diya kay maligo jud ko kay di na jud makaya ang kainit sama karon. Tungod sa panahon karon nga perting inita, halos tanang tao dito na magpuyo sa bugnaw nga lugar sama karon nga naa ako diha. Syempre ato tong balikon ang ato ang gisugba. Kay naapatay isugba nga mga pako kay ubay-ubay ba ng lutuonon dili lang kay kana naapatay gusto nga lihokon. Tan-awa ninyo. Aso pa lang ulam na. Mauna mga tats, dili na importante ang dako gasto or daghaganda kung asa mo mga adto. Sama karon na-enjoy ang ako ang mga anak og ligo-ligo kay maoro man na importante sa karong panahon nga perting inita. Syempre kay naluto naman na ato na nang haonon kay ato na nang iplastar dira ang ato ang mga pagkaon. Kay samtang mga ligo pa to sila kay kung makahiring to sila nga naluto na aw sibak jud na di jud na binlan. Mauna ni ang ako ang naluto. Nay bangsi, nay manok, nay gusto, pansit, bihon, og uban pa. Speaking og uban pa, siyempre, muuban jud ni ang Yakult, ang ako ang vitamins na bahalina. Pero, unya na nako to imnon kay mukaon sa ako diha. Kay ako sa nantirahon ang manok diha nga perteng lamia. Kay gidusla na bayata. Og pagkatod-taod, samtang wala pa sila, aw, biradahi sa natatski. Siyempre, pag ako gani muluto, ila jud ang tapukan kay perti ra bang lamia ta muluto. Ingana lang kasimple si Tatsuki. Bisag asa ko nyo dalon, basta hikayono na gani, aw, number 1 ta diha. Perting lingawa sa ko ang mga anak diha og ako ang mga parente. Kay ngano man, nakasave na pud sila karong adlaw. Nakasave sa lihokonon ba? Bitaw oy, mo nay gusto sa ko ang mga anak. Mahatag lang ako ilang kalipay, okay na si ilaha. Siyempre, dili na to na ikadalo. Mga tats, maode ni ako ang ante. Birthday niya karong adlaw. Siyempre, kay birthday niya karong adlaw, dili pwede nga dili na to siya i-shout out. Birthday! Happy birthday, Madam Rana Oliveros from Jinsan. Oh. Pa rin, nagtitikin. Guwapa kayo nag-birthday, no? O diba, perting lipaya sa nag-birthday. Siyempre, dili po na to kalimtan ang iyang mahal siyang kinabuhi, iyahang bana. Ang chairman din, nalimtan! Family Oliveros. Kaninyong duha, Janjan o Rana Oliveros, daghang kayong salamat sa inyo ha. Unta, tagaan pa mong taas nga kinabuhi sa Ginoo para daghan pang birthday atong magian og lugar nga maadtuan. Unya mga tats, maulang sa to, tanawa ninyo, naan na puti na taga o kalipay karong adlaw. Diba? Ingana lang kasimple ang ato ang kinabuhi. Unya, maulang sa to.